One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Mga barangay sa probinsya nga nag-zero vote sa kontra gi prioridad sa proyekto. Napremyuhan ang mga barangay sa Misamis Occidental nga nag-zero vote sa kaatbang ni Governor Henry Sevilla Waminal sa eleksyon niadtong Mayo 12. Napulo og 5 ka mga barangay sa probinsya ang nakakuha og zero vote batok sa kaatbang o pinakadaghan ini ang lungsod sa Concepcion. Atol sa oath-taking ceremony sa Bayfront Arena sa Dakbayan sa Oroquieta, niadtong Lunes, nagkanayon si Governor Henry Sevilla Waminal nga gawa sa cash reward, iya usab gipasalig nga gahinan og inisyal nga pundo aron masugdan ang pag-ayo o pagsemento partikular sa Barangay Road nga magtakdo sa Barangay Bagong Nayon og Upper Dapitan sa lungsod sa Concepcion. Gawa sa iyang local funds, sigurado usab ang gobernador nga adunay madugang niini si Congressman Jason Almonte o Congressman Ando Waminal. Apan labing siguro nga mapunduhan og dako ang maong barangay road kung mahilakip ang budget niini sa 2026 General Appropriations Act. Gipasalig usab sa gobernador nga lakip sa hatagan og pagtagad ang uban pang mga barangay road sa lungsod sa Concepcion. Kini nga pasalig sa gobernador gikalipay kaayo sa mga elekto. Kini nga pasalig sa gobernador gikalipay kaayo sa mga elected municipal official. Kini nga pasalig sa gobernador gikalipay kaayo sa mga elected municipal official sa lungsod sa Concepcion nga nanumpa niadtong adlaw og sa katawhan nga mahibalo sa kalambuan nga moabot. This is unprecedented and historic mandate, not just for our team, but more importantly, for our shared vision, Ascenso Misamis Occidental. Akong tagaan og special recognition. While we are all here proud to that victory as our collective efforts, akong tagaan og highlights kining pipila ka mga barangays nga ilang gipasobrahan. Siguro gusto og bonus. Nga dili ko na lang i-mention sa uban nga mga kandidato, but specifically in the case sa inyong governor with this representation, kining mga barangaya gisiro ninyo ang akong kontra. Ngano man ngawa man ko mag-ingon yung siruha, siguro gusto mo mangayo og extra. Monang inyong gisiro ang kontra dili lang ni Governor, ni Vice Governor, ni Congressman Jason og ang Ascenso. Kay gusto ninyo ma-establish ang gwapong karsada. O karon atong i-anunsyo, karong tuiga, bisan og humana ang budget, atong sugdan, pagpadayon, og amo ng tiwason with Kong Jason, Vice Governor Wing, and Congressman Ascenso next year, ato nang ipabutang sa budget nga kung dili mahuman atong ma-establish 70 to 80% sa maong karsada. Ayaw kabalaka, nagpahipi si Kong Ando. Basin pag mo exhibition siya karon tuiga, iyang partihan sa iyang pundo, pagsugod sa pagsiminto sa maong karsada. One TV Patrol.